Be, inom na, be. Inom na, be. Ano mo naman ka naging guminyo ka nga ni balak ka. Silo ako, be. Hindi ka mapasayo. Silo ako ba? Anong karoon pa man ka nag-ingon nga mabdos na ko? Importante ka, be. Bakit ka ang sawa ka dato? Inom na. Ako ang kinahanglas sa mukurata. Ang gusto na ko, ikaw ta. Inom na. Pero dili ko gustong mahimo ka, be. Pero, be, napaangkan ra ka. Okay ra. Ang importante, dili ti ka makitar. Be. Be. Sundon di ka sa inyo, ha, be. Be. Uli ato si mo asawa. Dili na ko ganahan makakita si mo. Ano nang hilak hanggang bayhana ka? Ganong naghilak mong kalable? Minyo si Bertilo. Ay! Igor ka niyang git, ha? Pagka humagmalmal sa imo, ibiyaan na ka? Oo, saan dito? Tuga-tuga kang sugot-sugot tong tawhana. Ninyo na ito? Buang tong bertingan. Igor niya giithan akong apo. Pagkahuman iyang gibiyaan, minyo naman dahil itong kanahang dako. Kita lang tika bertinga ka. Tagod-tagoron yung tikas kung sundang lagi. Ayo. Oh, ikaw na berting? Ang anhe pamangka? Baga ba ni mo gabel? Bidi hatay. Unsa pa may gianhe ni mo berting? Ya, human naman to ni mo gipamablosan akong apo. Ya, naamday kay asawa kanahana ka? Ano unsa pa may mo gianhe? Yari lang ko, tay. Para may kiksabot sa inyo, ha. Unsa pa may sabutan? Nga gimalmal naman to mo maayo akong apo. Ibaw jud ka, tay. Kung unsa ko kadato. Nangare jud ko, tay. Para mapahibaw si ma. Nga kung babae ka na mong anak, mahatag og 3 milyon. Kung laki ka na mong anak, mahatag og 5 milyon, tay. Bao ba? Di man na to matagaan ang panahon, Berting, ha? Sabot, ha? Makwaan gani akong apo, tigailag chance, ha? Ha? Eh, anong kun kayo nagpartaha, oy? Ha? Magmala po gutro akong apo, ha?